Sige. Mas pa, mas. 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 Ngayong adlaw kayo yung tanan. Welcome back to another video. Ano yung video? Graduate ang manghod si Rainier Charles Epe. Padong na siya mo college. Are you ready, bro? Ano naman? Yawag buho ko, Elvis Presley. Puting kayo, tapos iwag, tinapay ah. So first time na ito musuway o drive-thru graduation and ang mo graduate is ang manghod si Rainier Charles Epe. Graduate na siya senior high school. Iwag to pe oh. Mama ko, proud kayo. So karon pa doon na ta sa VDT din. Motor ako karon pa doon sa VDT. 10 AM ako sabot ko mga bus sa sakyanan. So ikuda yun to. Dito na ako sirit sa among office. Then dili na maghaso sila og doon sa among office na magamit og sakyanan kay pila pa man guna drive-thru or graduation. Karon pa yun na sa VDT. Let's go! Muna first drive-thru graduation diri sa VDT. Tanan students nga mo graduate karon magda sila sa sakyanan or any means nga vehicle sila sakyan para musod dito. Na gate ato. So na gate ato sila musod. Muna yung entrance. Then take turn sila. Mali diha, then ang pictorial kay nasa kanang murag kanang bridge bitaw bridge sa lang school. So nagubat pa tayo nila papa kay sila na lang nakatubaw sa client. No use gyapon na to pag drive og motor dire. So balik ka rin tanan ng graduate karon this batch 2019-2020. Dire. Kini siya nga school is branch siya sa University of Bohol. Bali plano to ni musakay na lang tala papa. Aron mausa na ba tanan. Let's go. Ato, puti pa. So, nakasulod ito sa sakyanan. Yes guys, dahil natin sa kuwan guys. Dahil natin sa maya na sa Kuwan ba? Oh, na. So, bali, kuwan na guys, may fill upan there nga contact details and basic information kay just in case if na kanang positive diri sa VDT. Order kag McDo dito. Na ito. Out McDo. Stop it. Get some help. 35.9 na itong temperature. 35.9 ang temperature. So bali i-check ko sa security guard. 35.9 ang temperature. Then ako manghod kay excited na kayo mo doon sa stage. Number 36.1 kani manana. Okay. Yawan yung manguli sa ulo bagamay pa rin kayo. Padong nag siya mo transition sa college style. There is a graduation drive-thru, there is a VDT. Ilang payon ang name sa students na nasa vehicle karon. While nag-queue there is a gawas. Katawag na sa name ato sa kuan bridge na may mag-mic ato microphone. Ayan na yung masulod ato ilawom sa bridge sa VDT dito na. Ito na. Sila po. Bali na late di may kayo na niabang. Grabe dyan sungog no. Hahay. Among gapon tawana o mo abang standby ra. Oh, dyan na, basta manglakaw, nagili sung-sungo, bangabang. Due to COVID-19 guys, mo nang drive-thru graduation nga giheld diri sa Bohol. To avoid kana to pagtakod-takod sa mga tao bitaw. Okay, pasulod ita. I'm excited na mapaso si Madam Roach and Richard Bossing. Ah, diri mo doon. Diri mo doon. Bang Charles, uy. Okay. So bali magsuot sila toga na before mo picture bro. Then mag alcohol sa then suotan si Charles og toga. Diyo ka sunod ato ka picture. Pwede lang gani sir. Dire ra. Sige. Man ba si yo uy. Wala na buturan si Charles. There si Charles. Dire. Saka na siya sa stage, sa taas. Okay, so na pictorial pa sila sa biometric sa ibabaw. Ay off. Ganga po na eh.
Igang kis tanan. Magpaabot lang ta diri nila mama ug papa og ni Charles sa mahuman og Victoria sa taas. Then receive sa awards niya iya makuha. Karon nga school year. Balik kami na last diri nga sa kanan nga nagpila diri na. Wala na ilayan sa likod. And dili siya di para pwede pa naugo ng kwan mulapas na og tulo ka buok tao. A few inches later. Pwede mo naog? Pwede mo naog? Mga ni pictorial yung part. Palitan tawa na ang kuan dire kanang toga para i-dispose and ilas ang labhan. Yan dili ni siya balik-balik ko og sulog nga toga. Bali each student kay naay kaugalingong toga. Okay, ato ta. Shots. Graduate na jud mates. Una ni bridge sa kuan ni Charles kanang another milestone sa iyang education. Sige, what pa? Yeah. Hindi kami na last day dire guys. Uy, what is yung girlie oh? What is Josie? Pinanggal, what is yung girlfriend eh? Ano ta? Ano ta, likod nila. Picture nila. Ay, picture na, picture. Okay, picture na si Charles. Sir. Graduate na yun. Last na graduation. Ala kay sa ano ni dako na ni magilang ron. Basta madam. Tanan gyud. That's college oh. Okay, eskwela. Sabay so. Yeah. Upat man sila no? Wala pa lagi. Grado ba? Congrats. Oh, usara. Okay, picture. Picture inday. Taduta. That's Kiawa, yung vlogger oh. Kabihang outfit of the day oh. Kabihang si J. Kers oh. Kiawa. Santo Carla! Santo Carla! Outfit ni Tohana oh. Wala na yung classmate daw sa Jake guys. Si Jake guys. Picturean sa nato rin duha rin eh. Graduate na din sila. Tingnan mo. Okay. Congrats sa. Mas pa, mas! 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 Hapit! Hapit! Hapita, madakpa no? Okay, graduate na. College siguro. Congrats to your brother. To my brother from another vlog. Magmotor na ko pa. Magmotor man. Okay. Bye-bye guys. Okay, that ends our vlog. Saya tao dito. Don't forget to like, comment, and subscribe. Shoutout din sa sponsor ng video, ang Richards Rentals. If gusto mo habang sa kanan motor, magbiyahe mo dito sa Bohol, contact lang sa ilang page, link sa description below. That is it for this week's vlog. Don't forget to like, comment, subscribe. See you in the next video. Peace!